Diyan kaya layo di akalilimod. Na talawa klase. Pagad no mga to kung mga ginaway ra. Pagad din tanong kung mga ginawa to nang kana ikhlas. So ikhlas na talawa klase. Paganirong na ikhlasun nas, suwasuat ka kung lagid ka manusia. Ikadua na ikhlasun nafs, suwasuat ka kung ginawang ka. Ikatlo na ikhlasu lillah. Diyan ka na dua ikhlas na apiap ni kala amal ka na didin terimaan wallahu ta'ala. Paganirong nagyang ko ta ikhlasun nas, suwasuat ko lagid ka manusia. Ay baratin na laidang ka kalilimutin. Waya makauntod siya na ulama, ay makauntod siya na paman na mga tawa mga lay sabut ko agama. Napkati mo siya mananin ng mga tao. Di karawan ng mga tao bayran ganat i-wade na apiap ni kati ya uras. Ay bagay niya sinadun abelas. Ay bagay wallahu ta'ala sangko to tawa ay bagay niya untuk diyan suna kagi so alim na pamagin na ganyan. Yang uta ka pahimili ah. Kagi akna ba ulama apaguntod siya akna ba ulama di pagir ka sa da'wat na di nga pamagin na ganyan. Ikadua ikhlas na ikhlasun nafs. Yang uta swaswat ka kung lagi di ka pa man na ginawang ka. O mapaparo ka na psimbayang ka, o di ka mapaparo na di, o mapaparo ka na pagamal ka, o di ka mapaparo na di. Lagi dus kay kumyuntrol ko agama, as api anda nga tengra ayang ko ta agama na paunutunutra ka. Ikatalo na giyang kaya sa timan na ikhlas na api sa timan na tiguna biya subhanallah amatero ka. Nasara paraw to si wallahu ta'ala na magatus ka porsinto na terima ano to wallahu subhanahu wa ta'ala. Oriano kaad nang kaya yamanan yan na ikhlas, na suwi kadua. Giyang kaya ikadua na talo mabuhi. Paganero na giyang ko ta kapwa makinig ka na talo ka klase so di makinig ang mga tao. Paganero na pwa makinig ang mga tao na pagilay sa mistake. Karibatan ay giyang ko ta di magusay ko agama. Ikatlo ay amanan niya na pwa makinig na pamataan. Benar din. Ikatlo na ay amanan na terima. Giyang ko ta mga tao pagilay sa mistake. Naira amya sugat lubak ka ada pa kayo agama. At tika isa na rin ang masakit akatero. Isa na masakit akatero wallahu subhanahu wa ta'ala. Laido ay man ay pamimilian na ka so Quran ay wurak kay man to na kay madak lima tatitinigun type by type. Sabu sa kabubay anak ko agama na ako ipungulalan. Na sudingang kabayan na di nga ipungulalan. Na kana baginan ititu ay man na Muslim. Ikadua po makinig nagyang ko tadi mataan benar din. Dad na sangka anak nun. Mapasadang kaya kalimud na isya kaon. Anto na yung nagkaro mapiad na gito Peter ya gito. Tunay siya but kaon da. Ugay na mapiad. O to. Da siya but yan nun. Na mapiad akong bed. Ikatlo nagyang uta terima. Andun na yaman na nina, ano ganyan, sangkot na mapia na itaat, sarta yaman na ipungulan yan. Nagina ni Tito yaman na pamaginig. So ikatlo mangkutalo. Paganero na pagupinan, nagyang kaya palakan si kumanganggota. Kana ba kagya makauntod kasi, nabagi ba kauntod kasi. Paganay yaman na palakan na kasi, kumanggota ka na, so tangilang ka sa kapamaginig kapiyapya. Ikadua palakan na ka na, so pamigilan na ka sa kapakapangimbenar nga amata na, so katiro wallah. Ako sukatir nabi na magatos ka porsinto na benaranan. Ikatlo na so puso ka pa sa napangkaon kagya so hidayat turuan wallah na didin mapatot ko mga tao akakalusan nilan agiyang ko tapuso iran. Ayaw bumbagano Allah ko hidayat. Wajib aka penunto tao ng mga tao. Kagya miyalo nabi sa tawa da hidayat yan na didin pa kasulid wallahu ta'ala ko surga. Nagyang ka na hidayat na ayaw bumbagano ng Allah ta'ala. Nagyang ka na mga tao ang pangalimbaban ko Allah. Kasataw apang impuruan niya nagyang kay agama. Da pa kataw niya na pagtaw. Naginan ni mga tawaya manan niya na tiapli su Allah subhanahu wa ta'ala. Sige sabab as mga tawad na sabutiang ko agama. Malagid su ulama anta ka ustad hafid. Ad na sabutiang ko agama. Aya sanga namin na wawa alayna illa al balagul mubin. Aya buwas sanga namin ang kutakapakay ng kami si ko mga pagtaw. Aya ibarat yan. Nalagi nagyang kay ang mayor saya. O tiruan yan at tiruan niyo saan ka na mga taga-pialot tasong siran sa padiyan. O pakalang ka pamirakan mga taga-pialot. Sung ka na ko na tigi mayor sa padiyan. O gumiraw ka na di. Pakay sa antay miya sang kayo. Sakan o si mayor ay maanan yan na miya nunugo. Kapakay ay miya sang kayo ng kuta dato. Iman tumabuna so tirunak na ayat. Na o sang kaan niyo na kanabasakan ni miyang kiriyo kaswallahu ta'ala. Inshallah ta'ala mamakinig tanong. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika la wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi at-tahirin wa sahbihi at-tayyibin. Wa man tamassaka bi sunnatihi ila yaumiddin amma ba'd.
فيقول تبارك وتعالى في كتابه الكريم بعد بسم الله الرحمن الرحيم كل نفس ذائقة الموت. وقال أيضا ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون. صدق الله العظيم إلى آخر الآية. عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ذاكر الموت فنسيانه ضلالا بعيدا أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Paganeron mga uripno Allah subhanahu wa ta'ala na penalamatan tanu su Allah. Isa mi penalamat tanu ku Allah subhanahu wa ta'ala nagyang kaya kiad na niyan kita no manusia. Dakan yang peda ko inad niya na kuda, dakan yang peda ko inad niya na yang mana na sapi. Datanon niyan peda siya ko inad niya na binatang. Sakano agusakan. Den abar katanom ya kapagaplay ku Allah iad na kung kana peda kung ka ku manusia. Ikadua mi penalamat tanu ku Allah subhanahu wa ta'ala na inadun tanu ku Allah manusia ina petirun niyan ku mga tawaad na paratian yan. Lagi diyan paman. Asakan wagusakan na daabon miya kapagaplay ku Allah iad na kung ka manusia na peda kung ka kutawa adun aparatian yan. So alhamdulillah giyang kaiyakiyati mo tanong na kanaba tanwaya baya-baya ayaman na nina milimulimud. Sabab ko kiyan du jalim wallahu ta'ala giyang nga nalokstan ang takapagaritan. Nagyay paman na kaya sabapan sa paman na kaya limud tanong panginintanong ko Allah badan ng bulaw na buta ikang babatadan yan. Giyang kaya kapambaling tanong sa alungan na mori. Madakaliman to ang mga tao kata-katawan tanud na ino iman to na dimipang siya cho kita ka permer kamadakala mata o permer dimipang siya cho kita kapag opisina kamadakala mata o mag-opisina dimipang siya cho kita man na nakapagasinda kamadakala mata o magasinda dimipang siya tagyang nga nakapangisda kamadakala man niya na master ka pangisda ino aya di mapagusay na so kapatay kapakayas kan magusa ka na diyak nga tawan na tunay terong nakapatay nagidi tanud di ka pa magusya ta. Sugiyang kaya man nakapambaling tanong sa alungan na mori. Agiyang kaya kabibida e paman agiyang uta kakalido o pamikiran ni manto mga tao na daira na mapakatutu na agiyang kaya wajib o agiyang kaya kanaba wajib. So Quran na dua klase fardu ain fardu kifaya. So sunna nabi na sunna muakkada agu sunna bigayri muakkada. Imanto na piya kakalida ka so fardu ain na biyole fardu kifaya na so fardu kifaya na biyole fardu ain. So sunna muakkada na biyole sunna bigayri muakkada na so sunna bigayri muakkada na biyole sunna muakkada. So priority na biyole baliwala so baliwala na biyole a priority so piya ka mamasa na biyole aknaba piya ka mamasa na so knaba piya ka mamasa na biyole piya ka mamasa. Imanto na dedin makatutuna. Imanto na ipagisya ko mga tao swagama na pala tanud inuranti ko agama. Pagi pa man na miya swayan. Giyang kaya man na nakapambaling mga tao sa alungan na mori. Giyang kaya kapatay na andeng din sa muna kanaba ni piya ka mamasa. Nabagita tira na inwari siya gito akang udam na miyata. Inwari siya gito ada sakit na miyata. Inwari siya gito kay pusamid bibitire na miyata siya gito. Piya ka mamasa. Kaya kanaba na piya ka mamasa. Kaya man nakapasa ngayon. So kanaba piya ka mamasa. Nabiyalo yung mga tao piya ka mamasa. Ayad na mitero na swalla. Kullu nafsin dhaikatul maut. Piya ka inakatanon yan. So langun ukyaman sukan sa niya watig wala na palid pagkataam sa kapatay. Giyang ka na ba sa taam. Ino to pagusara wala na taam. Nakagiya so taam na bida-bidaan na mapaitad na mamisad na masimad na maluya. Palitan nung na na pagkataam. Ino to pero Allah ay pimbasan niya na kataam. Nakagiya ang berang-berang apakokit ko sakratal maut. Ad na yakapakokit yan na tiguna binalagi dagyang kuta kambing uyag-uyag apelunitan sa ko bala kakagdaman yan. Ad na tiguna bi ayak kasebaratan yan lagi dubagwa din sa isambir kurambri na sadya kaprak ditiyang kang gamiton. Nagyutod ni kasagadan yan. Adem man at tiguna bi lagi do sanggi buah pedang apaka perangarangan lakan lumagut. Nagiti ka kagdamangon. Adem man lagi dubu ka ulugun sa giyang kutalanan nagyang kutakang baduto nagiti ka kagdaman yan. Giyute kiyaw sara sa giyang kutataam. So giyute sabab pagiyang kaya man na piya ka mamsa abiyeloy tanwa kana ba piya ka mamsa. Giyang kaya kapatay na kana ba piya ka mamsa. Andeng din sa muna piya gito kawan nakitan wala. Kataw ni wanto na piya ka mamsa. Abiyeloy tan iman to kana ba piya ka mamsa. Ayag piya ka mamsa nagyang kutatawa kataw ni sipa kana ra ka ena dinigilibukan. Agin ni piya ka mamsa sangka ya dunia. Katawan niya din na eman na isiksa unwala na di niya di kuda-kudaan. Nagina piya ka mamsa sa giyang ka iya dunia. Sugi sabab pagiyang kaya man na nakapambaling tanong sa alungan na mori. Inwa iayad na di pagusayin. Nagiyang kaya agama. Inod na ed na di pagusayin. Nagiyang kaya agama. Aya simbagsan. Nakagiad na alungan na mori. Kulambitan sang kaya kawiyag-yagtan. Kauda giyang kaya alungan na mori. Na ino tanop ni panagunta. Ino ka di simbayang. Ino ka di eman na panag. Kukuru-kuru. Ino ka di jihad. Ino ka di pamuasa. Kagina naman ibuli na pa kaisa kung ginawa nga. Ino ka di pamuasa. Ino ka di simbayang. Ino kaya man na di kuruj. Ino kaya ni di jihad. Aya simbagsan na kagiad na kaya alungan na mori. Hakawriyan sang kaya kawiyag-yagtan. Pakaisa,
Anto na ipagusul ang kaya kawiyag tano. Pamanalagi dia. Anto na ipagisigang kaya kawiyag tano. Mana marka na miya katamukap, nato na ipagisigan nun. Miya deto kap, nato na ipagisigan nun. Kapatay. Din. Din na ba ipagisigang kaya kawiyag tano arwar sa kapbaling tano sa alungan na mori. Antawa ka. Baka yaman na pa mi aloy sa Quran napakaputong sang kaya dunya. At iwari miya tayo sunabi na sakap na matagmranaw. Kanaba ka nabi. Ano madi pa man nakapmagay sa lugar iman to mga tao. Sama na yan na ayaw ipmagayar kita no wallahu ta'ala na kanaba tigiran na pa man na text sa dinga piugan yan nagyang kaya mga tao kapakay ng kaon. Faferro ilallah. Balingang kanuk wallah. Salimbata di kanu nagukanu peto sik wallahu ta'ala. Ilaman nagyang kaya kapasang umano siya papakilay niyan. May timo-timo at China, Amerika, nagyang kaya Iran, Iraq. Giba Iran na Marawi. So ngayon man to sa Marawi ka ada pa na makatitinig ang mga walay. Ad na makatitinig pa na mga building. Deran pa na malangan. Okay na piyakilay wallahu ta'ala so kapasang yan. Tiya piyakit tugaan niyan sa dugan amadalam. Piyakit tugaan niyan sa dugan na yaman na Salvador. Piyakit tugaan niyan sa dugan na yaman na Pantar. Ad na sa timan na barangay adad na bon makatitinig sa timang buwa bentong. Ina so kapasang Allah. Kenapa di kagaw Allah igul di na malabang. Kenapa di kagaw wallahu ta'ala apakang betong niya ng kaya dunia. Kadalin asa kataw asay aban yang kerso kabaya wallahu ta'ala. Sugi sabab pagi di ka pa magusya ite sa giyang kay agamaw Allah. Aya buwa kya pakalinding rakan. Naguaya buwa pakalinding rakan ako karga na kasop ito siksa wallahu ta'ala. Nasabu sa kapanaguntaman ni tanong sang kay agama. O antawa ka baka pakiwataan wallah lima libri sang kaya siksa. Ino tanong di panaguntaman. Da abay man na miya katuro na wahay pula na apya di ka dibsumba yang karil ang kau Allah. Da. Sugi sabab pawari may naguntaman sa mga nabi na saktanupan. Ilaman. Giyang utagya panutulaw ng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Giyang kaya awidakal at ipagusain. Giyang kaya mga awidakal na mibarat tanoron. Giyang utaya man na awidakal gi isa mga la awidakal sang kaya dunya. Awidakal uparibasok sa kapakaragunian sa mala. Awidakal upadagang sa kapakalabanian sa mala. Awidakal upahingintug sa kapakuan sa madaklas da. Awidakal upolitisyan sa gipuro pangkatanian. Awidakal ulok sa adnawata na palip. Na timo na giyang kaya lima awidakal. Na ibtad ko sa katawa manusia na dad na makarapang ko awidakal sa alungan na mori. Nazala alayya Jibril miya kaumarak na tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam maawid sa ayat sa Jibril alayhi salam. Anto na awidin na ayat na sa surah Ibrahim. Tigo Allah ta'ala yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawat. Amay atig wala ka mo masumasa. Asambiyan ko sa lupa sa lagi din na lupa. Agusambiyan ko sa langit sa lagi din na langit. Naginan at tigo Jibril alayhi salam so man na alungan na mori. Tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam ya Jibril kayfa yakunun nasu yawmal qiyamah. Hey Jibril latigin anto na absari mapanggulaw la kung mga tao si sa alungan na mauri natigin na yakunu na alal ardi bayda lam ya'mal alayha dhanbun qat ay tigin na kulaw mga manusia sa alungan na mauri na plemo din sila wallahu ta'ala ko so tialupa maputi alupa adado na abon miyang galubok ay sembu indang at ikapadusa isa kaya panutulong no Abbas radiyallahu ta'ala anhu andin na tigin ni kalimudu mga jin minal jin wa alayhis wa bahain suba wa jama'il khalq andin na tigin ni kalimudu kalang ulang no mga jin gusto kalang ulang no mga manusia wa bahain suba Agus sulang na pauldul jang kaya dunia wa jama'il khalq na ayakatim belian na sulang na kadu jang kaya dunia na pelimud nu Allah sangkuta sati mana lupa maputi lupa aded na abun yang galab kadusya. Sema na niya na mga pauldul duwalla ay pakasaliran sang kaya dunia na ibubalingan nila ng kaya pitula pisa lupa na siman sa alungan na morina da balupa kapinggirban nila. Pag mo nu Allah subipira kala siya mga pilak na bas so mga baran niya na ba final ng buno walla di kapakap kukukumaan niyan pan sulang no mga baran niya. Pag mo wala subipira kala siya mga pila, pag mo wala subipira kala siya mga layupan, pag mo wala subipira kala siya mga orang, pag mo wala subipira kala siya mga lalawa, pag mo wala subipira kala siya mga nipay na mapsusaw siran din ubabay dato sang kutamasa. Lagi do mga kaad wallahu ta'ala, ayap na po nila ng kaya mga kayo, na sisa alungan na mo rin na daaba kayo, wakada po nila na ed na dapo ano mga papanok na sumanga manusya, napila no mga batiukan na sumanga manusya, napila no mga tamay nga gusto mga lapindig na suya maanan yan na mga manusya. Napagampaganay amabilisad na giyang kaya paganay lapis sa langit. Na mabuwer na tumanas sa mga malaikaton. Na timo-timon sulang na kadun sang kaya lupa na data no makatimbang sa kadakal sang ka na mga malaikat ko ikadwala paganay lapis sa langit. Na ako nasuan niran na alibutan tanwiran. Sabaw ko kita taralo kadakaliran na taman sa basiran din makambabaway. Orianin na man na mabilisad na giyang kanay kadwala lapis sa langit. Na nagidimp man at timo-timon tanwa lang na kadun sang kaya lupa na yumanong pan sumalaikat sang ka na paganay lapis sa langit. Na datanok man makatimbang sa kadakal sang ka na ikadwala lapis sa langit. Taman sang kuta ika na malapis sa langit na orian yan. Na ayan na mabilsad ng kana ikapito lapis sa langit na tumanas sa mga malaikat. Na lagi din man at timo-timuntan walang nakadin sang kaya lupa na iumanon pa sa malaikat ko na malapis sa langit. Na datanok man makatimbang sa kadakal sang ka na mga malaikat ko ikapito lapis sa langit.
Urian yan na ayad na tanana sudin swallahu ta'ala. Na timo-timo man sulangon kaadin sang kaya lupa na yumanumpan sumalaikat ko pitulapis sa nangit. Na datanop man makatimbang sa kadakal sanggot ta mga malaikata mabubalo ya escort to Allahu ta'ala. Anda ka palagoy. Da ba nga palagoy? Urian yan na anda na yaman nakapakadar pa wala napakalangkap niyan sanggot ta mga tao. Tiyan na yaman na mga malaikata kan. Yang kaya 5 ka klas yung mga tao nakuha niyo siran sang ka na padang maksar na ulugan niyo sirang kunaraka. Kadiya kan dun na ikabubayan pagila yung mga tao. Tigo mga malaikat tayo, kad na namin antaw na mga tao. Natigin na paganero na sumanga dato adi siran di sumbayang arsa sa pangaliran sumbal abukwa iran sai. Miyaka talomat tero unabi ay itagong kunaraka, itagong kunaraka, itagong kunaraka. Api ka panad na sabuti ang wagama. Ay namitero na sunabi. Basta ada to asumbayang. Akasap nga nang kayang bala abukwa iniyan. Na miyaka talomat tero unabi ay itagong sa kaniyang kunaraka. Ikadua tigo mga malaikat hekad na nami antaw na mga tao. Natigin na sa mga tao absol sa masgita ay diskasiran na kadudunia eh. Nakuha niyo sila na ulugan niyo sila kung narakakadiya kan silang kababayang pagkilay. Tigirang kadin namin ikatalo mga tao, natingin na sa mga tao ang paginom sa pakabrag. Nakuha niyo na tigo Allah Ta'ala na ulugan niyo sila din siya kung naraka. Tinakad na namin ikapatan daw na mga tao, natingin na sa mga tao, pagatuan niran sumbala alok siran. Natingin na kada namin, antay kalima, natingin na sa mga tao, mga takrifus sala, mga tao apmagak sa sambayang. Kuha niyo na tigo nabi na ulugan niyo sila kung narakakadiya kan sila kababayang pagkilay, tigo Allah Ta'ala. Uriano to mga urip no Allah Ta'ala kipagadatan. Adungo na mga manusia miyaso eran su uldebeda kami pelaw din. So matatago sa di dalam na punagunta man ni matago sa leo ka arapian. Sa ano madi ka pa taamian udi nakapakabaw niyan sa andu makapiyon su ginawa niya. Mangurip no Allah sangka ya dunia naya pinakamayaw siya isa miya pa man miya discover nagyang uta pa man na putaw aptunag na asitilin. Naya ko na kayaw niya na 180 degrees Celsius. Kaya naman sa kayaw ubulawan kaisa ki aluyaw na aya kayaw ubulawan aptunagan na 280 degrees Celsius. Diyan ko kitab na isa aki aloy niyan ko kayaw walungan sa alungan na mori na 2 million degrees Celsius. Allah. Dito buso kayaw walungan na. Pagam-paganip no to siksa amab ako mga tao. Alungan bu. Orian yan na aya ko na pagam-paganaya dula aniran na swada malay salam hey apo ami Adam sa kana nabi gapan. Bami di mapamangan ni atero ang kakwala abtad niyan sa hukuman. Kaan matitimbel o tingin mo gataro sa namin na sunara ka Johannam na an matitimbel. So magdama may masakit ka di may kaga kapagintaw. Mga urip no Allah Ta'ala, aya ko nakapahong kumo Allah akatitano. Sagyang ko tamasa akatitinig tano na 50 agu 5 ragun. Akatitano sagyang ko takatitinig tano uman ni salungan ro na sang giburagun nakatindod yan sang kaya dunia. Ino to na kaya kapag isa iwala ko mga tao nakasakataw. One by one. Ha? Allahu Akbar. So man ni naman isa nariri para dun sa isumbagyang ko Allah Ta'ala. Kadid na batano sang palagyang palapaletanon bakadap ko Allah Ta'ala. Oriano to na yaman na niyan na mga tao. Ipagawi din na akala na madiga pa ako niyan sa hasanat. Na siya makapapagubay si Ama, Suina, Suwata, Sukaruma, giya ka pa man nakatatali ko dairan. Giyang uta inaloy, giyang uta pa man napiya ka panganditan wa inaloy wala yaw may ferrol mar'u min akhi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani. Aid na miyalirong naswallahu ta'ala o kaptatali ko da umani pamilya. Sa giyang uta yaman na pa makaipagibarata ka na ya. Undo pa kasunga ko sa Amerika adnay sugu kati akbo kunto daw san makadapo. Adna sunga na kan sa nataw. Nagapa kaya piyadi nga kan ibigay address ya nagatuunakan. Malabu da maton. Gapa kaya pa man na tero ka sa radyo. Kasunga nga niya kati sunga na karakan. Isaw na pagili ka sa TV. Sunga ka siya. Gapa ka makatuunakan. Ugid mga urip no Allah na sisa alungan na mori na di nga katawan wando nga rugas sunga si inaka. Malaman pa imigran nagta billion na taw agidin. Ay sa kialo yon. Unabi sallallahu alaihi wasallam na sarpa suksukar. Sarpa suksukar na ayat tegunun wala na 700,000 taw. Allah. Sabi na to na pagkitaman yan nun na. Pagkitaman yan nun nagyang uta pa manak. Paganay pamakasan ko siksa yan. Umani sarpa suksukar. Na urelo ta tigo na biyo kaansan ang kuta mga taw. Sang kuta yaman na nila sarpa suksukar na pakiuntudan sirampan wala sa 700,000 mga taw. Adem ba na pamana makadadapur ka? Allah. Oriano to mga urip no Allah Ta'ala na marasay ko nakipagani mapikirwata ako niyan sa mapya na siya man na ama yan. Na paluba ni Romalo mong payamigan na gapa kaya mautang ka na sobra pa sa maka amatitay ka ang kuta mga tao. Kagi pila-pila din. Na paluba ang nakasiya maka na di nga katawan na nunga tuna. Kay paguyagin walda na ipuno ko Adam. Na tama sa giyang kay kuri umat. Na paguyagin sila walda na nga ruto na si ina ka. Baka katonto si Sukuba sungan ako. Nagyang utama man nakakaberguno tao. Mergunian na siya maiyan. Na uriyan o katunan niya nagtiro na iya makulay.
Saka naman nari swata ka, di nga pa kay igisin ko mas, saka uyag-uyag ta ko dunya. Saka naman nari swata ka, dad na ba ka nagkailay. Aba kur ka di emanan na bangara kan dipka kuha. Da ba kibagu. Litis tamu to rabak ngon dikikuha. Da pa man kibagu apa man na sisi ko mga ginawa ka na ba ngon dikikuha. Iman to agi amakulay na baka nari di mapamangan ni abgi nga ko amal ka. Natiro niya na iwata kulay. Kau tas kad ni mianutur ko kala limo akan raka na sibu tuman sa dunia. Ay man to at tigin ni karitang ko napasang kad na ginawang ka kapag apas mo ginawa ko. Uriyan yan na talo malikod man suwata na yap man na peluban yan na si emanan yan na ina iya. Natiro niya na hinakulay na sakan man suwata ka. Tihayaw mata nga, ungaw puso ka tigin na tihayaw mata nga. Way ba kubu kesakit inakulay na diok nga ditudayan. Diok nga deman na purga sagyang utapaman na kay ilayang karakan. Inakulay na sakan man suwata wata ka ape paman nakapken ka na andun ni kaguraw ka kan napkawa na kasupangan ng ka sa paman na ranon karakan nagubabaya karakan. Inakulay na sakan man suwata inawidan ka kumya kasya ulan miya rasay karakan inakulay. Inakulay na sakan man suwata ka ayaw man na niya dingad pa kay igisin. Iman to inakulay na pagang inakur ka sa anumadi ka kabganaw ka sangkanan na amal ka. Natiro niya na ikaritang ko naskad ni mianutul ko kalali mo akan ka. Mianapyak na tigil sa giyang ko tema na niya napkabubayaan ko apangan ng kan. Nakagya inikraring karakan na adin ni kabuha ko rin na maguakan na mianapyak no to ikaritang ko na inirilakan na ka to. Ikaritang ko na inawidang ko sa kumiya ka siya ulan. Inawidang ko sa kumiya ka siya ulan. Nakataon na kapanikaritang ko na diyon sala na ko ang masagit. Agyang uta dumiyan sa alrak na masagit na ed nakataw. Kuro na gito sumalikol mo tapuan ako niyan sa niyawa. Tagini ba ikaritang ko kagito sumasakit mo wataan ko ka. Wigit tigin ikaritang ko nagyang ko tema na nina kaya mo ko masagit. Na ed na saksi taw na swalla ka dad misisip ko pamikiran ko. Uba ko ska ema na niya na sa upi. Tanto ema na niya na miyara siya ko kay ikaritang ko. Wigit tigin ikaritang ko na si buto ko dunia. Iman to tigin mabun apasang ka ginawang ka kapag apas ngud watakulay ginawa ko sa ano madi pamana diyan kapakatan ko siksa wallah. Ay ako man napaluba no mamana si karuman niya. Ado karuma ko. Asa kan suya man na niya karumang ka ko dunia. Way kate sudita di kan ginoy lang ko napagusay na ko. Ay ako mo indi lamang bubay. Malagi si sububay ko mama. So pa ka dumingin lamang suya man na bubay ka sa natin na karuma ko na si buto sa dunia. Ano man eh manan niya nadaka pa nagundaman. Kasakang idi manambayang. Nasubar ka. Iman to na iyawi da kanakal. Paman natiyari may iniwala anta kada. Iman to napasangad na ginawa ka pagapas ngud na ginawa ko. Gito sina ko maserang ko dunya na labing-labing. Allahu Akbar. Tanto sira na sweet ta kini ba kapugulugo sirang naraka. Palti ka eman na niya na Allahu Akbar. Gina ed na di siya di manutul na so Nabi sallallahu alaihi wasallam. Oreno to mga orip no Allah taala. Na aya pamkasan a programaw Allah. Pamkasam na kana ba pa final. Ay pamkasan a programaw Allah Ta'ala na imbestigar. Allahu Akbar. Imbestigar. Anto na imbestigar? Pakay si ini kikarumang ko, may tarutop ko, so hakyan ka, o pakay si ini kwata ko, may tarutop ko, so hakyan ka, kanaba? Ay pagampagan na ipagisya Allah Ta'ala na hipulan. Anto na ikiya pa nagunta maninga ako, agam ako. Sa ako ni pamikiram na. Pamakaiman to, nakapantag ng kapatay, anto na ismugkasan ko Allah. To na ismugka ko Allah, pamakalay di, etigan pulan na, anto na ikyara sa nga kuwagam ako. Kagina ni paganay pagisip. Na uditan usan makapas. Na dun. Miyatang kadadar pa ka sunara ka. Wallahu ta'ala. Uditan makapas. Api asong mga nabiyak. Kadadayuan na pagkababayaan. Wallah. Nakanaba siya taplis. Nakanaba siya libre. Kapi asira na pagisin. Wallahu ta'ala. Lagi dun Nuh alayhi salam. Ay Nuh. Ino miya. Minipanulong makaswagam ako. Natiro ninigad ng kuuway. So merat yan. Tinigad na nami. Benar yan. Sudan paratin na tinigad na nami. Miya mukag sunok. Terong kun wala inok na miyamra ka kung tingin na inok kaya ay saksi akan nasu Ahmad. Oh, ya Rasulullah sa ko ni boli na saksi unok. Ikad na ko na piyadi ko miya ka saksi katan sumango mata ka na mga maranaw. Maranaw. Lay sa ko lumaranaw. Kana ba lang uno maranaw na bop muli a witness sa alungan na mori. Kaya bop muli a witness sa alungan na mori na sabu sa mga tawa kiyaw kita ni ran sa mga nabi. Kiyaw kita no manan ni mga nabi. At yan naman di ka pa kapsaksi ka di nga kataw nang kapsaksi na ka. Di ka pa kaya baka makasaksi di nga kataw nang kapsaksi na ka. Peso 3 araw na dakon makalalakaw na ano mo di aga pa kanina na makasaksi ka. Idang ako kita ng mga nabi ang tawa ka taw. Absaksian yan ang kaid niyang kato nang absaksian yan. Ipagiso Allah Ta'ala. Natira mo no kaw mo no halay sala madawon para tiakad na nami. Ano mo di ka pakabsaksian sa mga taw na di lang katon juga pagindomi. Pero mo no Allah mga taw kano. No kano mo absaksi adi ni biya katon non tunay kuan. Kaya pagintawiran. Natiro na kad na nami usukat tero ka Quran na benar na pakaraw kami saksi.
Natigo Allah Ta'ala so Quran na titu akatirwak na tinantunan ko taki alo yung suratun Nuh. Qala rabbi inni da'utu qawmi laylaw wa nahara falam yajidhum du'ai illa firara. Hekad na nga tigo Nuh alayhi salam ini panulunakan so agamang ka kung mga kaumakan. Kung kagawin na uso ka na daw falam yajidhum du'ai illa firara. Nadad na minipaguman o panulunakan inunta na pupulaguyan na kuwiran. Katatan. Talo ayaman na niya na sifat. Amiyadun ko qawmu Nuh alayhi salam kumasan yan. Adna tigo Nuh alayhi salam anda ni kapigida ko ni ayuhan nas kullu la ilaha illallah tuflihun. Nasumbala tindur iran na ipugul nirang kumbala tangileran. Adna tigo sisi ko qawmu Nuh alayhi salam anda ni kapiganta pikiran Nuh. Nadiran di panali kumbung sunditar niran. Adan pa si qawmu Nuh alayhi salam anda ni kapsung kiran Nuh alayhi salam. Nalagi dyan Nuh pagkailay samari na di mga tunutunugan lang iran sa kapapilagwiran. Nalagi deh. O mambu miyang galibuk tanong yung kaya galibuk ko mga nabi. Adna mimbu ta pulias. Adna mimbu ta pangalangan kaniyan sang kaya galibuk. O Nabi sallallahu alaihi wasallam na wajib. Ayaman na nakabaling ka, asak si sa alungan na mori. Ugay na uding kay ni ka, kaugiti. Nadiga pa kay. Kadinga ka to ng F-chok siya na ka. Uway. Yuti sabab, mga urip no Allah. Andun ni kay siya ko mga nabi na, magatos ka porsyento. Nakiraw traktan wang kaya pa kay siya. Lagi dulok, ayaman na panjom manangat yagu agama ko. Ini suratan ko, lok makfud. Lok makfud na nangat yagu agama. Piyagi bati ako Jibril. Jibril anda biyat yagu agama. Si ko mga nabi. Mga nabi anda agama ko. Si ko mga kaumakan. Lagi kiyaw matanong pa kayo. Inumagi amiyatam par so panaguntaman ko agama. Inumagi amiyatam par so awida kal ko agama. Inumagi amiyatam par so babaya ko agama. Anta kay amiyatam par so kagwid ko kapenggal baka ko agama. Agi man ipagi sa siya ko mga ginawa. Allahu Akbar. Gisabab mga urip na Allah Ta'ala. Oriyan nagyang utema na niyan. Nakapag-isay ko mga nabi na so mga ulama. Ino to. Pag ganero na kala ulama warasatul anbiya. So mga ulama is sari-sari ganun mga nabi. Ala ulama umana ur-rusul. So mga ulama, iganti yung mga nabi. Layar suhu dirhaman wala dinaran. Dirang ka pangori sa supira kami pantag ko dirham, supira kami pantag ko dinar. Walakin yar suhu ala ilmu fiddin. Ay abuat tigo nabi, ka pangori sa nira na sumakapantag ko agama. Fekruddin awidakal ko agama. Juhududdin aguso panaguntaman si ko agama. Anto na ipateroon a juhud. Panaguntaman o Nabi sallallahu alaihi wasallam. So ayaman na nina pagampaganay amituro na ayat sangka iya dunya na tigo Allah iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Tanudan tanu ka uman isat ti man ayatan ko Quran na 10 agun maungangan sa no Allah. Gina na tafsir isarumantang na abaya-bayan yan nanan. Kanabaginan itito maanan yan. Kaso Quran na uman isakuyug. Ha? Uman emanan yan na isa kayatan na 10 agunum amip maanang kaon. Pamaka pagulugatan ko basa lugatul Arabiya gyang utagya ginan na ikra bismi rabbikal ladzi khalaq batya angka so ingaran o kadnan ka. Tigo nabi alas to bi qari o mak nabi qari di ako mata umati ako na ba ko expert ti kabatya. Namya pa to ang kuta ayat kay isa kyam basaon wala na kanalang ka so ingaran o kadnan ka. Na uisi ko karon na mata ng bida no batya agu so eman na pangalan. So eman na pian go so nabi na mian laguy. Na mitepok sa gyang uta pa man adi na sumil ko wala niyan. Na ino Piyakita ngo bigi karoman na so kita ngo biru ni karoman na miya ko mapman so Jibril alayhi salam ad na awid na ayat ya ayuhal mudaththir qum fa'anzir wa rabbaka fakabbir. Hey nabi ako kulub tinig ka. Panisya kay kana nga paektera sa mga tamiya taman ko duduan niyan. Nga paektera sa mga tamiya taman ko intug siyan. Nga paektera sa mga tamiya taman nagikaroman niyan. Nga paektera sa mga tamiya taman sa lubas ang kaya dunya. Qul li rasulin wa qul li ummatin sa din sagalib ko mga nabi nagyuti galbak ko kapapantagan ng mga kaumihan. Sagalib ko nabitan no nagyuti galbak kan uba ka sibay sa lalang agina na treng na enot tiagoy sa lalang kadika pa kaya ukit sa karsada. Na upama agiyang ko ta treng na sopak niya nang ko ta ibubugay ng aturan. Lumalan sa agiyang ko ta lalang ko ta mga truck na magatos ka porsyento na pakapsugunod. Ay makapsugunod. Kabinasaan. Nalagid tanong. Gupon sa kana suminibay ka sa agamang ka. Kapsambayang ako. Katawan na ka na suguan na yaw Allah. Api adi akang pingalabak sugalabak ko nabi. Adi ka pa kaya baka makasul sa surga. At ipera tiya nga suwal na ungger na kasunabi. Kana ba ka nabi? Giti sabab mga urip no Allah Ta'ala kay pagadatan. Giyang ko tema na fikra awida kalu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nagito sa ini turun wallahu Ta'ala tingin na ya ayuhal muzammil qumil layla illa qalila. Nisfahu aw inqus minhu qalila. Ini sugun wallah so kapag ginaw niyang ko tanatanaw kagawi panambeng sa salatut tahajjud. Si ko miya kapipiran drago nagito ni galubukyan na inektan niya ng bala wagan niya nga pangalian. Umamidbak na antan to adiga sagiti. So eman na kailer wallahu Ta'ala ini turun nang kutaya taha ma anzalna alaykal qur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yahsha. Yang ko tataha
Isa ngaran ng nabi ila naman nagyan nga na Quran ka desan maalo yu wallah so ngaran ng nabi. Ngaran niya na Taha, ikadua na Muzammil, Mudaththir. Ay ayuhan nabi, ya ayuhan rasul, pat akol naginan itaya-taya wallahu ta'ala kung nabi sallallahu alaihi wasallam. Ginan ni mga ngaran ng nabi sallallahu alaihi wasallam sa ngaran na Quran. Oriano to nak naman natigin ubaya kiniturno kaya Muhammad Quran nang kamakandamar kaya mata na kiniturno nagyan kaya Quran na hudal linnas marayaga turuan si kumangat tao. So giyang kaya agama na miya bukus nagina na Quran. So agama na isa kaya alo nabi na addinu dawaon di kulli da'in. Giyang ka na agama na bulong ko lang unta man panyagi. Kagi giyang ka na bulong na duwa na klase. Baga na bulong nga mamis. Dahil din na sumunga sa parmasi. Na ako mga sa nabulong na udi mamis na mapaita. Sumunga sa bulong nga maranaw. Na ako mga ro nagulatan na ba hadis sa maranaw patpulo ko na sakit kebulungan niya. Hadis na maranaw. Na uda gulatan na ikadua ko mga naraw na ko pa patawali. Dua mambu, mamis agu yaman na mapait. Sumambu syukuran na kanabo pala mamis. Kad na mapaiton. O ay isa mamis ang anak ko na tigwala kullu asrabu wala tusripo kang kanu. Naguinom kanu sa uba kanu pa magula. May discuss nakakan. Na pala yun para doon sa mga tao. Agi suguan wallah miya kayo mukubay agino ko. Anto na mapait suguan wallah utala. Isa mapait suguan wallah utala nasita no mibarat ko mga bayong. Inalin niya sa suratul Hajab, 50 agusya wa ayatan yan. Tigwallahu ta'ala ya ayuhan nabi, kulli azwajika wa banatika wa nisa'iril mu'minin, ilal akhiril aya. Ya Muhammad, terwang ka kumang karumang ka, gusto mangot ka mga bay, gusto mga bay, kung may maratir ka sa pangiran sa uluiran, sa pangiran sa buntaliran. Sa pangiran sa rarbiran, kagilan ipakalinding ko kaya aniran. Suguan wa Allah, so kasya pangikubok, suguan wa Allah, so kasya pangikubuntal. Anto na idaw wairan. Tingnan na mayaw, kukuluban ako ron, di kurong ka paro, naginan di ka paita, kaya taamayran ko suguan wallahu ta'ala. Ikadua ibarat yan na lagi dugal mo kadakwat. No kali dip 3 days da isa kaganta akibag ang ko pamilya ko. No kali 40 days da isa kasa ko akibag ang ko pamilya ko tigmang bu Allah sa Quran na suratul Baqarah as-saytanu ya'idhukumul faqra wa yamurukum bil fahsya. Ipangalakar kanu saytan so kamramar kamiskin na yapagip kuda-kuda niya na kanu so mga rata galbak. Piyalo pa yaman sa yaman na suratul Sad tig wallah fal haqq wal haqq aqul la amla anna jahannama kathira mimman tabi'a minhum ajma'in. Sabenar tig wallah apkurug bu sebenar kay ibn seben sirakan so mga saytan. Agus mga manusia amino to ko syaitan ako na ka jahannam. O gina ni tindig ka insyaallah magpadakan og syaitan si kunara ka jahannam. Oriano to mga urip no Allah tala ka pagaganta no kapkibulu gagawin. Oriano ay man na mga ulama na sumanga imam. Mapasadi ko mga imam na sumanga dato. Mapasadi ko mga dato na sumanga lalong. Pamanadar ko no mga lalong adun. Sisibay sila na mabuka ipagisya kiran walla ang kaya galabakiran. Piya kala nga po Allah tala isa kaya na si sayasin. Pero walla mga baradusa sisibay ka no. Ang katanong ko anto na kapakapsibayran at tigunabi. Nakang grupo. Isa grupo so pananakob, isa grupo so pasusugal, isa grupo so ayaman na pasasator, isa grupo so pabibilyar, isa grupo so barasina, isa grupo so darwaka, isa grupo so lang no ding galabak sa makasiya. Kay pagisya kiran wallah kay niram ni galabak ka natiligidan. Ipagisya kiran na wallahu ta'ala. Napakala ka friend, hadi fulan wa binti fulan nakati aswata abubay fulan atorero. Allahu Akbar. Nagiyan ipagisya wallahu ta'ala. Yang kaya 24 ka oras sa dusa. Andad ni kapamaganta ang ati nabi ko pedega. Na 24 ka oras at kagiling adusang kasangka iya dunia. Nadingkad na ti nabi mi pembelag taman sa kapakawang ka sa alungan na mauri. Kagina ni dusa isa di prila wallahu ta'ala so kalo yang kakupawing ko pedega. Andad na ti nabi ikalo yang kakupawing ko pedega na lagi dukian na kamailaw. Ikadua na sa tawa alin so pawing ko pagarin na muslim na lagi dugiba yan nakaaba. Ikatlo ti nabi na sa tawa alin so pawing ko pagarin na muslim na lagi dubanian biyuno so 70,000 malaikat dito si Sakaba. Ikapat ti nabi na sa tawa alin so pawing ko pagarin na muslim na lagi dubanian tiyutong so 40 ya piagamalan yan. Allahu Akbar. Masyaallah. Oriano to? Namada sa giyang utang mga tao. Mga bay banda si kosita no mga dato. Hadhi fulan bin fulan. Kati aswata may fulan ang pasusugal. Sa una kati aswata ay fulan na pananakob. Ay tama nakakaya ka. Isa kaya lalo nabi na andad na tigin kapakatindig yan sa hadapan ng Allah. Na ako nakapkaya na ay napkatatak na sunsusapo ko mga buntalian sa kinikayaan niyang ku Allah Ta'ala. Ay, kaya kanda nga gano'n. Kaya kanda nga gano'n. Natirong mo Allah Ta'ala, ikra kitabaka kafa binafsika al-yawma alayka hasiba. Bati ang ka, so kitab ka amihak pasado ginawang ka. At ano mapasang? Kega na mga pamrak ka. Okay, na di kega ba mga pamrak, sumalay ka ta. Please tasang ka amihak pasadtin. Allahu Akbar. Ora na andini ka bati ano isa ti kapanuturo no kawain na kawanan. Na malakan su kawanan yan. Nemi ka na sudiwang yan na magukit sa likod.
na maburali ko din na lumambas sa rarab na siya niyang kakapti ang utag itabiyan. Miyaw na juga panutula siya wala maptiro ang utang mga tao. Wa amma man utiya kitabahu bisimalihi fayaqulu ya laitani lam uta kitabiya. Maptiro ati wala utalaw mga tao amin ikaw erang kitabiran na diwang hayo bamibu kidama ko suratan ko mga amalami. Hayo bamibu kidama ko diaptaran siya kuya man na mga galaba kami. Walam adri ma hisabiya. Dia kena tingin niya katawan wanto na ini kay tungan brakan. Ya laitaha kanatil qadiya. Aya penadingan-dingan nira na uba ko nakapatay din sa dayon. Ma agna anni maliya. Da penadingan na bara kami nigo po sa ladakan. Da bara kita no kyugup. O pirak tanong sa alungan na mo inung tabuso pirak kami ang gusturon sa lalang wallahu taala. Halaka anni sultaniya. Miyada penadingan suka dato na presidente. Miyada suka dato na mayor. Miyada suka dato na baryo. Miyada suka dato na yaman na nakagawad. Antay dato sangko tamasa. So Allah na apiapan sa mga ginawa tanong na pamana mga begertan na kuan wallah karkenanan. Terongon wallah taala ko mga malaikat khuduhu fagullu wani watig wallah na sangkaliniw. Thummal jahim sallu urentig wallah na ngas-ngas niyo na sumbu niyo kun naraka jahim. Thumma fi silsilatin dhar'uha 70 dira'an fasluku. Wani watig wallah suranta ya karaway na 70 ka hasta na suker ni runatig wallah taala. Uriano to. Nakuan ko na sangkad. Pamana Allahu Akbar. Awur digaw to. Awur diga na si ginawa ko lo ka naraka asangkad. Corona. Nanit na tigo na bi kibatugian ko ulo ang ko tataw na dumidi og takyan. Pamakasam na siksa, dapno to mo lugu apoy. Pamakasam no to. Naterong wala iman to na sunga dugo mga pedeka. Napaluban yan sa mga team kay grupo. Nakaw to sa mga team ka napmusig ko peda manok ka. Manok ka napmusig ganiran. Api agi budi nga di kamuntay sangkuta sa kuban na sadun sa siksa o kirik kumanok na siksa o di muntay. Terong kun wallahu taala, terong kun nagyang utama nga tado kad na nami. Aduh di me kinang katawan na tawan tong niya kaadaan. Nakagi katawan nila na asumyaw law team leader. Nagi to Nicolaw lang uta pa man ang buwatan niya. Allahu Akbar. Oriano to mga orip no wallahu taala kipagadatan na andan ni kagira wallah. Hey mga malaikat na dulugun ni sirarakan. Si ko naraka. Nandan na tigin nabi ikidulugiran sa angkutan naraka naran sira nang uta mga malaikat. Mga tao kano. Pangalan ta kano. Pakiler ka no managiang kaya walay niyo ko surga. O ito. Ade ni kabtuir ka sangaran. Namin ni surat ade ni kabtuir sangaran sangan nawata namin ni surat sungaran niyang ko surga. Na ade penangaran niyang kunaraka. Umagamal ka na agakuwang ka na sungaran ka ko surga. O di ka magamal na agakuwang ka na sungaran ka kunaraka. Na oriyan na nagiyang utap man na mga malaikat na kulan nila mga tao kano ilenyo man na ya. Napakilay kiran su kapyaw walay rang ko surga. Kapyaw kantiri rang ko surga. Kapyaw mga salasiti rang ko surga. Kapiyaw pa man ang mga pagigimwirang ko surga. Kapiyaw asinderang ko surga. Natero no mga malaikat mga tao kano. Umanariyo miya gamal kano nagiimbagir kano wallah. Nakagiada kano pagamal nakatiyaso. Darpa yung nasurungan niyo. Ada daw ni kailera sangudan dalagid sakala o pula o sa niyo mga nipay. Dalagid sakala o maito ako da mga urang agulayupan. Allah. Namarangarangan sirang naging dua. Apo mga ni siram. Pero kung nagyang utama mga tao. Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal saliha inna mungkinun. Hikad na nami may laid na kiyumbal amatami subkulaw law mga tao kunaraka ka. Hikad na nami kanaganumbal at tangilakan suguraw kulali sedeng kunaraka ka. Farji'na pakapetwa kami nga kisi ku dunia na'mal saliha kamamagamal kami sa mga pipiya. Inna mungkinun nagusartap nagyaparati anamis ka. Yang kana ayat simbag mambu wallah. Terong mambu Allah taala ya ayyuhalladzina kafaru la ta'tadirul yawm innama tudzauna ma kuntum ta'malun. Hes kanwa tigwalla amya manupak. Hes kanwa min dadarainun. Hes kanwa kiamanan amya manalikod. Di kanu din pepemitwa sa alungan na ya. Kaya buim balasakan rakano na sabu sa pinggulaw lan yo. Pati ko mga lok sasadun sa inang barutaw na ayadeng kalabuan. Anda tingin ipya maruraw na ayadeng kabarantanan numya pas sa dumarandang. Oriyanin na tirong nagyang utama nga tao. Wa qalu law kunna nasma'u aw na'kilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Hey, ubak-ubak imya ka pamimikiran. Hey, ubak-ubak imya ka pamakinig inaw. Mga bay mga dato, mga lambos itang ila. Inaw masayarang ko dunia na silang pamimikiran. Kaya nigangiran dun sa sadun sa planwiran. Kalipatan so Allah. Uriyanin na miya ko makacalungan na mo rin. Di ka di susundit-sundit.
Ubak-ubak miya ka pamimikiran. Ito na ito, kapamimikiran. Ito na, kapamimikiran ito, akala alaw pa ako na ka. Kapamimikiran ito, akala atamu ako na ka. Kapamimikiran ito, akala kada ito ako na ka. Anto na ito, kapamimikiran. Ito na, kapamimikiran ito, kailangan ako, kala apoy, unara ka Jahannam. Kasnit. Allahu Akbar. Ay, ubak-ubak miya kapamimikiran, udi na ubak-ubak miya kapamakinig, anak ko di pwede at tao sang kaya kadikaw to ba? Kaya siya matitindigiran na swapoy siya kung nara ka Jahannam. Eh, mano siya kaaputay. Pahimikiran ka. Ori ano to? Natirong kun wallahu ta'ala, ulugan niro nagya mga tawanan. Naandad na yaman na kaudugiran ro, na ako nagya maplalik sila na sumalaikat malik, presidente yung malaikat kung naraka. Yan nga na, mga malaikat at tigunabi, isa kaya panutulaw no Jibril kung nabi, inatiyan niya Rasulallah, mga malaikat kung naraka, na ipon ko kaileran kung naraka, na tap kay man to na desin makasinga. Adi di pernah mga sundur sa batalyon nga pa kasi nga sila. Diyan nga na di dyan man rapik salong nga na mo rin na dud na birang pa kasi nga. Kaya tatangan na tigo Musa. Agi ang utabun-taliran na erkabu isik sa wala na kaya tatangan na yaman hadi nga magugo. Pero kung nagyang uta mga tao, wana daw ya Malik liyaqdi alayna rabbuk. Hey malaikat Malik, bunwa kami aki ukad na naka. Laman to kasindit. Pale din kambaw man ko mga tao ay kay taro sa niran na margal. Kay malaikat Malik bunuh kami agi ukad na naka. Kay malaikat Malik tinggal sa kami agi ukad na naka. La mauta illa mautatal ula atigu Allah. Dad manarya bas ip nakapatay. Hinung tabuso ka patay sa isa. Matay tanu sanggay dunia. Mga pagari ko, makaw matanu sa lungan na mauri. Wallahi kadad abatan no panapanayaw nakapatay. Yang ko takiali ng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Gitu buti gina nipay. Ay nitilaga do Allah ko mga tao pa kanarakaan yan. Na makaysa buti guna bi makatuka na 70 ragun na magaganday so alalago so bunid ang kunta kasalit yan. Isa gyalo no Allah taala na yudha'af lahu al'adabu yawmal qiyamah. Yawmal qiyamati wa yakhlud fihi muhana. Sumanati wala sumanga siksa na sa kanima tao makataktak. Saman to na ba kanen makaysa matuka. Allahu Akbar. Isa gyalo yung Nabi sallallahu alaihi wasallam. Udiyan di ka panutula. Agyang utama nga tao pa ka narakaan wallah. Pagulog niyan siya kung naraka. Na makapito pulo makasambi sa kubalat tigo Jibril. Ya Rasulullah. Nagubog pa katana ko ampas-ampas na naraka diyan. Masya Allah. Gitu buat tigo Nabi tigo Jibril. Ya Rasulullah anditar na bubutuin sa tumbaga. Putaw at tiyo nag-abiloy anditar no mga tao kung naraka. Nauwan na nga lang ako pagal tanong lang itago sulupa. Nakasabapan sa kapulang-ulang no mga kaadno Allah. Sabab ko kadu iyan na udiyang utakayaw niya. Allahu Akbar. Isa kialo yun, wallahu ta'ala natin na kullama najijat juluduhum baddalnahu juludan ghayraha liyadukul adab. Anda natin wallah, ikaw lugiran ko na nakaamatunag sumanga sa pwera napakambalingan ng kubukuan ng abitadian kaanak ngiran marab susiksakan. Saman to, dahil na buong kapatay. Matunag, napakamalingan ng wallah. Mga urip no wallahu ta'ala akipag-adatan. Oriano to? Nayap man napagitawagan wallahu ta'ala ng kaya ng mga amalian. Ino to? Na masa akan babayada. Masa akan babayada. Anda na yaman na nakapakatinig agyang utatawa at tawagan wallahu ta'ala. Natiro na mga malaikat na iman to napakalangka pa nga sa mga tao. Ang taon niyad na sakat niyang kaya iman to sukang bayad yan. Api ako na yakautan na ka na bainal masrika wal maghrib. Taksina, sabangan sa depan. Nakanugkad ng utak at tiro mga malaikat. Nakagiaso tanud na takpan wallahu ta'ala. Api aso tanga amyaw tangraka. Nagkitanud na nakasalungan na mori. Kadnang ko. Nakatiya so isa ibarat o kang babayada om. Isa niya ibarat o kang babayada. Lagi yung uta pa man lagi di apkan tanu atibul. Nada mele nga malaika kan. Bao na mga laika kami. Ya pa magistorya nga malaika kan. Na tiga away na dan yung may pagpada siya kaya. Mata ang wala kap ke dia man tsaka aladi. Tari nga niya kaya kaya ibita wala mam ipagaton. Salo nga na mo rin natidig. Kadnang ko naskatang siya kaya ngayon to tingna piano tuloy na kalak ni kakan. Natigina pere ka ba yakakuang ko malian? Natigina nakikita nga sa pitu gawi. Isles nun sa pitu gawi na ibigay kaya kito. Pero kaya panutulon ako na rin, talo ka tao. Talok mga pitu gawi isles nun. Ibigay kaya kito. Pero kaya pa sa pulo ka tao, sa pulo mga pitu gawi na isles nun. Kadang ko na adempan. Ano man eh? O man makaisigang ko ta, kaso nga nakala amal abkalba to ko amal ka. Kadang ko na adempan, tingnan naman eh. Tinatiyanan ako ni na 5. Natigina pere ka ba ya ka? Natigina nakikita nga sa saulan ko amal yan. Kung anong susaulan na ibigay ka. Pero kaya panutulong ko na rin, talo ka tao, talo ulam man ako ano. Pero kaya panutulong na, sapulo ka tao, sapulo ulam man ako ano. Kadnang ko na din pa naman na rin.
Tinan naman tingin na inaluan ako nila gumaan. Na tinapire ka ba ya? Tinan na kita nga sa saragung kuha malian. Isles nung saragung na ibigay ka. Pero kaya pantuno talo ka taw. Talo ragun. O ano man ibigay ka ito. Pero kaya pantuno. Umani kada kala ka panutulan na ka. Sangkuta dusa ya ito nagyutod ni kala ka pakabayad ka. Pero kaya pantuno sapulo ka taw. Sapulo ragun ako anon. Antay miya ka siguro duro ka no. Komisyon mo yung rakano ha. Ganyan nga waktu kaya sumbingin sa ay saan na tiari mawala. Da. Ay apna rin baka pumayad lungan na mo rin. Allahu Akbar. Ay kala ay mana ni napawing updig abya panutulo ka. Ay kala ang bayad ng kasalungan na mo. Dia ki mga urip no Allah di tanu ka pa kabagay lugar. Dan na ki abarak tanu pa ka siguro di tigi wada sa katrakan sa salungan na mo. Pamakay pagibarat sa sap. Naya purpose sa apa panakat ko mama naswata ya. Pagati tingin nakadnang ko. Ulan na kakupito pinto na rakadihanam siya makadanera kang biyatin sa agama. Ay panapsikatan na agama mo. Makatindig mabusi babay kasan. Kadnang ko bunarawat akno to. Yang anak karoma kana na ulugang ka kunara ka. Hamatan na din ra kami biyatan sa agama. Tumindig mabusi mama kasan. Kadnang ko mga bukog mga tawanan. Yang anak wata ka na yang anak karoma ko na buksa nga sila na ulugang nga sila kunara ka. Ino ka kada machuat kami taman akong dedu. May taman akong dedu sa mapakikalang giran. Allahu Akbar. Laman to. Sira man itutulod ako naraka. Na makatindig ko nagyang ko ta mama. Wata ko lay daw sa reta mo ka. Maniga ang suko ko sa waga ko sa rubong buli ka ang maestro. Ate so paman na Allahu Akbar. Wata ko lay da tadem ka kami kahit na ako sa kalud sa rubong buli ka CPE. Wata ko lay da tadem ka minilak pa ko bayadan sa rubong buli ka attorney. Langon na course na pagalin sa alungan na more. Takay siya danang ko agama. Di ay ako natinig na swata ay kad ama ko lay. Benar na nan. Sulangon ni ka sige ang dunay na piyagi pagapas karang. Wede tigin na man ka tengor kana sa surga kada nga dangara kang bieten. Wai, oh to. So tigin sa surga ikuang kor ka. Lagi tigin nga mismo sa ni dunia degra ka kana beginam siya ta pakiad na kan wala na tiarong ko akong ka. Saan ka na agama kanabon masosuat wallahu taala. Sakap na tigin ni dunia degra. Iman to na eska tengor kanang kaya surga di alim karakan. Ay kada kaliman to alok sa lalalim niya sa surga si kumangota ya. Allahu Akbar. Tigin na kana ba? Asar bo di may inugrante so ataka sa kandag niya sa elevator. Mapian na natin. Asar di may inugrante o kandag niya sa elevator na api may inugrante o kapag kasabutan niya ka la ilaha illallah. Bini di kasi gadi. Dahil hindi mapiraw lanas umakad na sa lumpong. Na mabila. Adna paman na siya kata matuad. Pero di siya karatal maut. Pupuro na ng mga tayan. Si Jagyang utapaminto sa lumpong. Matatampar siya sa diwang o ubaya si Ara. Ano ka pakasuldi ka. Tiyak na yun maya. At tira tipa kita nakadapula lakaw na. Guguro ako ng utang mga tayan. Ang ginat, nitip na maranaw. O ay ko pa kaya tiro. Tado po na koneksyon na bangsa ta. Tiyak na ino niya, muro ka. At tira patay natin di kang muro kan. At tiyak na nabagin na ni Kyugo pero kapag na isik sa unan na wallahu talaga muro ka niro. Tinanto na, tinapakasabutan niyo. Tinanto tiro nun. Mga mara, ito na tiro nun. Tinanto tiro nun. Masya Allah. Yan lang sa tiro ng natiro ang napan ako baga. Pangisabot tiro sula ilaha illallah. Tidak din naman narika pasangnya din kami pagipaganad. Tata. Tidak pernah matay na. Siga tira nun din. Tiyak na ipangandawa ka na. Tingin na apiapan masuk. Amin nasuka ko rupon. Di nga benar tingin may pakasilay. Tinagapian nga kami. Wati na pagipugusin nga ng utay sa nakapanak sa karsada. Lagi na nipigilas ako. Wati na pagipugusin nga ng utay sa natingin nakabadut sa bugala. Pabadut ako Spencer. Wati na pagipugusin nga napangin sida. Alay kami lemang sida na nga subo niya may atipu kami sa ragat. Kuyaw ka no. Nakaw to ay ka no na yaman na kaya dang na inop kisumbato na eh. Kaya no nagya pa kasabuta ay pamanapagan na pwede nga di pangin saratan. Kaya na ka no kaya tiro ako la ilaha illallah. Pa ilay hud na din na bugr. Kaya na kaya ko la ilaha illallah na gutta bede na pelundutan ako niya. Ya giro sa tiyong ko na bari dipsum siya kaya. Tina di na tinaplo ba kano sa tawa dipsum bayang kasi ani malagi sa tuhan. Ambida kami. Saka na barasang bayang ako at tiga kan nakatawa ko so Allah. Na siya kaya na di niya katawan. Napaluba ka nung sa tao kami, kung nabida kami sa tuhan. Why? Naman ito, sotis wala. Isa kaya alay nung nabinatigin na ahdul ladi, baynana wa baynahum bis salat, kantaraka, pakad kafara. Sad natiguna bis, pasad, pipasadaan tano aguso Allah. Sa tawa indiray nung yan susambayang,
fakad kafara na kafir at tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam. So Nabi mitero no, nabasa ka na. Sa repeat ako bad na. Ay na mitero na so Nabi sat. Dini siya idan Nabi. Gitigin ni pagaltan tanong malagi na tigin Nabi, malagi na tigo Nabi nini terong masaba. Malagi sumama aguso babay. Na aya pasaten waguso Allah. Nagyang kaya sambayang nasa tawa indiray nung natigo Nabi na fakad kafara na kafir at tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun. Sangat asiksa. O di na susiksa na bagi no mga tao ay nindiray nung nasusambaya. So Allah panimitaron. Piyakan bibidonan. Ure no tumangorip no Allah ta'ala kipagadata. Madak lagi iman to. Muslim at tatar unya na Muslim ako. Ugay na ino madak lagi iman to. Mga bay mga dato apkapantaga nakapatay di pa kakoy an wallahu ta'ala ko sulda walay niya. Madak ka mamatakan ni man to. Allahu akbar. Muslim kuno. Nade di ay man na kawiyog-yigin na lay di uyog na pagimbuya ko na konjub la ilaha illallah ka pronounce share. Madakalimang dating na miyali yung nabi akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna sadya mga tao amuri pure matiro yan. So la ilaha illallah napakasulgo surga ubang kanan sana mata kami ni tamanga. Madakalang mga dating na pidi ko chumba misa buta sula la ilaha illallah na tawa ko surga. Ada ka magsupiraon. Aulia sagyang uta kialdi na isibutian so Allah nati wallahu taala Jibril paklanga. Kagi sa buta ko niya. Miraw ka digam chumba yan ani wala inordi ran wallahu taala Jibril sa paklanga. Mapapanaro sa. Allahu akbar. Gisabab mangurip no Allah taala kipagadatan. Ilaman ang kaya kariribat o pamikiran tanwa. Laun tanwa Oh. Isa kariribat o pamikiran tanwa. Quran suti katiru wallah. Hadis katiru nabi tao ko surga. Tiaban o libro katiru a Kristiyan at tao ko naraka. Inway. Quran namanya tang-tang de suti katiru wallah na da pagi-pagi na deng kumanga wata. Hadis katiru nabi tao ko surga na da pagi-pagi na deng kumanga wata. Libro akatiro wa Kristiyan ay pegi pagana di gumangota. Tuno to. Panagyan ay pamikiran danwa. Allah. Di na ka na ba kay anak ko na nakikaugupe. Ribat ka. Matan. Pamana adim penaarap ka sa kapakadaya sangka ya dunia adna ka patay ro. Nasalong na mo rin adid na pangarap ka ro. Miyata yan na pamikiran. Magugap na giwata ka 40 attorney. Na magugira na mapakambulay kairan. Sama nito na piran ni dadaga mabutas mamakapas mga otak. Yan ako sa kanida. Uy, yang paambulay kairan tunap ni truck. Sati mana Hilux, sati mana Fortuner, sati mana Montero. Di nga bup maumpas. Bagay ni telo. Ako ang Andre binan kang etelo truck. Uy, sabu-sab ko sa rakaw. Napaganta sa panaididigan na magatus ragun. Di ka dipayakan sa karni. Uy. Allah Akbar. Putay ka. Miya ka baga ka sa dihungkat ako kawiyag-uyag ka. Ngayon to. Saan sa mga tao? May baga kira na wata iran na yaman na salih. Giyang uta mga tao magamat. Makay sa mga pamangan ni. Kadnang kuri laing kasyama. Kadnang kuri laing kasina. Wad na kasiksa ni natigwallahu ta'ala ya malaikata irfad junuba abdi. Mga malaikat akan naganagini makapsiksa ni siyang kanawari penakan. Kayip kaya kan suwata yan ay pamangan ni yan sarila aba ko dirila Agiyang ka na pamanauri penakan. Ay dapat kawayawata ka nagangata. Tanong matyak ito. May isa kaya alo yun, uman Jumaat na kalilimu mga kuano. Niyawa. Giso isa alo yun. Uwi na siya, may panutul hadith. Ay barat, nagumaganak suloks. May umunang kay abala sa bato. Kadang wanto na, tingna drag. Tinakandang na kanabo ko din drag kumasak mo dun. Tingna suwata ka na partial pakapasi. Na itibu sang utaloks. May umunang kay abala sa tanduay. Kadang ko nakanabo ko di paginom kumasak mo dun niya. At tingin na, why ba? Naraka na ng mga otaka, pasadira na nan. Na itibur ka pa si. Na partial, na itibu. Makumanang kaya, balaso ka pa makita. Adukad nang ko. Nabuko di pa makita. Tingin na siya mga otaka. Pasadira na yan, na itibu uman. Makumanang kaya, lapasawa ka to. Kadnang ko nakanaba ko, pulupas majawa ka to. Kaya ni po, kuya man, nabubaya ko pa na, igaga nga ka nun. Sige na way, nagalubog kayo mga otak, nagimi pa sa dino na partial ra kapasi. E ako na di matirulo ko sa ikad nang ko, pulang-pulang ang iso pamilya ko kadit na berang kiyugup. Allah. Oreno to, mga orip no Allah ta'ala kipagadatan. Laman. Sisa alungan na mo rin, nakanabapira ko, kailangan ng Allah. Agyang nga madakala ko natin, ay randi pa naguntaman ng kaya kadudunia Nabatik na may subrap man nagibaditan ng pendunia. Benda pamanas kaya so ulama na dua klase. Ulama amadu dunia, aku ulama alongan na mauri. Ada keto nakanta ni mga tao pamana mata o agama amadu dunia. Nagu puno edis kasihan nakadu dunia. Ada isa pamana sa
Miyasa ka makanalalagira na. Katir wallah. Asi sa jumari, the fantasy fil ardi wa betagu. Min fadlillah. Ay pitiro kun wallah. Akatiro iran na sila makano na pura-pura kano ko lulupa na peluban ni suriskin yo. Upama kaya pitiro wallah na min rizkin la na okay. Pengalabag na kanagi yang uta ino saya wallah na fadl. Ba na rizki sang uta fadl. Kadan. Nagyang kaya man di ka pag nasang kaya gumana kailangan na. Swallah. Adanin panguyatan so kabubay yung mga tao sang kaya dunya. Ngayon to. Ti wallahu ta'ala mal hayatud dunya illa mata'ul gurur. Upama kakuha tano so point. Akatiro wallah. Nalaydo epitir na uba kami so sang kana dunya katangakal. At emitiro na swallah amya dun ka. Amya dun sang kaya dunya. Nadingan berat yang kami beli kay man ta berita di swallah. Allahu akbar. Tinakna ba ka swallah na parila. Ano man diga parila ini ka? Panamara kaun. Kaparila. At ini turunin ang kaya Quran nakapamukha sa kataksila na pinaw ka parila. Di ka lawan yan dusya ka di ka parila swallah. Madaka lagi na nitinigin. Apa makaipagibarat? Nakasakan, nanay ginawa yung tangakal. Uriyan yan na yan, manan na magipinginaway ka. Naptiro na ka, iba ko nagipainginaway ka tangakalanan. Napa makamaginginawa yung namakala ka, na sumungara kang dito bisa na ginaway nga natakala ka, petero, buda ka ka, at ipitiro ka tangakal. Adi di umiyaging ginaway ka na, dakor ka matiro. Aka tangakal, kapya makapato ka na, tiyan na, naman dakor ka matiro, ito na tangakal. Sumambuso Allah. Napikito ko niya ka. Napakamakon sa along naman. Tika kad na ko. Jari sudunin na tangakal. Buda ka na. Pitiro akar di kong giswa. Tsaka tangakal. Adi di udah tanong pa kayo ng kawala. Aga pa yaman tiro ko nakadnang ko na tangakal jari sudunia. Dengar ang tiro. Sige sabab mga urip no Allah. Biyaguntong sumanga tao. Ad na watay na ulama. Biyaguntong sumanga tao. Ad na watay na hafidul Quran. Biyaguntong sumanga tao. Ad na watay ad na sabuti ang ko agama. Ngayon ito. Miyali yung Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sadnati ko Nabi sa mabati ayan. So sa timan nabatang si Quran. Sa timan nabatang na sa timan na hasanat. Alif lam mim talo na nabatang. Nawati ko Nabi mabatiin na sa timan na hasanat talo hasanat. Isa kaya no Nabi natingin na manja abil hasanatin falahu atharaha mitlaha. Sa dati ko Nabi sa makataling mo so sa timan na hasanat na takpano Allah sa 10 lagi din hasanat. Sa man to alif lam mim talo pulo hasanat. Ay dapat ka matamat yan sa Quran. Piraya man na nina lakatan ng Quran di ko kalipat na namagato sa gupat. Pero man na ayatan ng Quran na namang gibugo na magato sa agunam. Pero ibatang ang Quran na 323,671 harp. Ang anabatang ang Quran. Ay dapat mata-matuwata ka ko na. Kanaba pa ba puwasa na kanapa no ititinig ko siyang bayang yan? Sa 10. 323,671 harp. Batug yan ko sa 10 ito na 3,236,710 hasanata imbagir ka Allah subhanahu wa ta'ala. Pamakad na wata ka hafiz, sa uman sa puasa, nas kanin iptimat sang masjid. At hindi puasa na di eman na timat. Saulan. Kaya leno aril natin naman kara Qur'ano huwa qaimum bis salah ila akhir al hadith. Sadati ali sa tao batian niya sa Qur'an ay titinigyan ko sambayang na umani sa timan na batang na magato sa sanat. Dapat ka sang mga tao. Iremi an nagyan na bakara. Adi miyatan siya kaya piya kata siya na winatay na idol. Kulhu. Idol ka na nan. Allah akbar. Taraw. Nagyuto na pa na miyaliro na swali sa timan abatang amabatya sang utama sa katitinigo sa mina magato sa sanat. Kwanta na ko sa 10. Kwanta na ko sa 10 ko na ang babagato sa pana na 32,367,100 hasanat ta imbalas ra kaw Allah taala. Allahu akbar. Sige sabab mangurip no Allah taala kipagadatan dead na una niyan. Amala aditan di panimo nagyang gayaman ni hasanat. Hasanat kagina ni pirak sa along na muri. Sige sabab papakaurian na kanuna. Diyan kaya paman na isa usayan. Una bisa lo isa lang makapantag ko mga bay kagian ba paman na mga bay isa. Isa kaya lo nabi na sukon suya man niyan na mga bay na kailangan na bali sila na positive. Isa kaya lo sang uta positive ko napakabulong sa rata ginawa. Pamaka apoy na puata puyak sa yaman na matenggoy. Kaya kadaklan ni man taw bay tabi ako mga sangib. Nakanabay kagasolin at kita puyak yang uman na mama. Hirami ako mga mama duduga-duga na yang uman niya laway do matan si pagaring kapian hindi suga ko niya. Ito mabangan bigyan sa timbang na tiga buno ang abud. Kailangan na mataw ka mamulong sa rarangit, mataw ka mamulong sa ratagina. Lain dagi ang utadua ka tao karumay. Agi ang utaba ina high-tier. Pamakakuan na lak ba. Tuna lagi ang uta stewardess, pamakakuan na stewardess. No comment na tigira, man taido ba eh. Uy. Adnam yang kapangarumaw na pandak. Kita tigta na una no Naliyo po no kabali na pandak, narupat pa ni bundal. Sagyang utama sa kap kaniran. Napingiraw, gyang utaba iya.
Pingira og iyang unta karon man na mama tingin na misis. Dapat ka masusuat ka tina huway. Kaya din. Tina di kay di ka therapy piya. Pero man natin masusuat ka siya. Oh huway, kap ka nga din. Pwediran. Tingin na ilaman. Penalamat ka ko Allah. Kanda tingin na miyang galabog ka ama piya. Nasa ka ni balas ra ka Allah. Nanay naman buti nga ngapsi bara ko dung Allah. Kanda tingin na miyang galabog ka na marata nas kay ini siksa yan ra kan. Tingin na ako ba ka di ka ra kan masusuat. Tingnan ka na ba? Asutaw ang masalamatan ko Allah. Agusutaw ang masabar. Napakasulod ni Allah ta'ala si kusurga yan. Hindi niya kapipeti yung paleta pakasulod kusurga. O to, nagyasap ngini ang gugun sa utak kakirarang iti sa utak karoman yan. Sugi sabab, mga pagariya kang si ikuwaga mo Allah ta'ala kipagadatan. Malutan di eman ng gagdagdaan ang kaya masatanaw sang kaya dunya. Sabab sa garanti yung mga tao. Pamaka, ibali na pa kaysa si mga tao. Yung tatawa di sumbayang. Ay pag-isoon. Andi kap sumbayang ka. Tunay na nayon ka. Andi kap sumbayang. Tunay na nayon ka. Kaya kap sumbayang. Anamay ka. Sakay di sumbayang. Kaya kap sumbayang. Andi kap sumbayang tanubs. Amay ka mate ka. Kaya kap sumbayang. Baad na nanayon ka. Ikadua kawiyag-wiyag. Pamuli ka. Dabay ikadua kawiyag-wiyag. Ikadua. Andi ka pagamatan sa tarutok. Antunay na nayon dan. Baad nakapagamatan sa tarutok. Da, iman tu giyebu, ibu buirak tanwa kawiyag-wiyag, di tanu di panguyatan aginawatan. Insyaallah taala na yaman na batanu ya pesetan ubu kita man. Ambaling ako pne sama dia. Tantu aku haro do basa nga dia ko penimbal ya. Kaya sungiraragan na. Allahu Akbar. Sugi sa bapa na no kadita do magtila diga pa kay adubuk man nakapakatutunan tang dapat yo. Insyaallah. Dito siya mersab. Dua ako na. Miyali. Dua ako. Miyali. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وقال ربكم ادعوني أستجب لكم آمين يا رب العالمين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال والإكرام يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا الله الله يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك الله يا مشرف القلوب شرف قلوبنا إلى طاعتك يا أول الأولين يا آخر الآخرين يا ذا القوة المتين يا راحم المساكين اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهب همومنا وغمومنا وسائقنا ودليلنا إليك وإلى جناتك جنات النعيم آمين. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله ولك الحكم كله ولك الأمر كله علانيته وسره علانيته وسره الخلق خلقك والعباد عبادك والأرض أرضك والسماء سماؤك وأنت الله العزيز الحكيم وأنت الله الغفور الرحيم نسألك يا مولانا اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع
ومن قلب لا يخشع ومن عين لا تتمر ومن نفس لا تسبع ومن دعاء لا يسمع اللهم إنا نعوذ بك من الموت وقربته والقبر وأمتي والصراط وغمتي ويوم القيامة وروعتي اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وحلالا طيبا وتوبة نصوح يا الله وتوبة نصوح يا الله وتوبة قبل الموت يا الله وراحة عند الموت يا الله ومغفرة ورحمة بعد الموت يا الله والعفو عند الحساب والفوز بالجنة والنجاة من النار اللهم هون علينا في سكرة الموت اللهم هون علينا في سكرة الموت اللهم أجرنا من النار اللهم أجرنا من النار اللهم أجرنا من النار اللهم أجرنا من خزي النار اللهم أجرنا من كل عمل يقربنا إلى النار اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب الشكرة الموت وقنا عذاب القبور وقنا عذاب الشرات وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين آخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. Ya guys, di mati guna. Hindi na mo kamay. Nang isang kape, wala tayong bola. Allah. Isang apa? Mga bali na gina. Sa luwas ram. Boleh ako.